na to ang atong giingon nga, di ba? Ingon mi nga si Albert Permin na to kauban. Yes. So wala gid minamakak sa inyo, no? Naa na si Albert kauban namo karong adlaw. Ang gabi mo na rin. Mayong adlaw, mayong hapon, mayong gabi. Mayong semana. What? Mayong bagong tuig, mayong bulan, mayong oras. Maayo. Di ba? Tanan na lang Daghan kamaayo. meaning sa maayo. Yes. Kay galit kamaayo ang atong ihatag sa ila, Albert. Speaking of maayo, Bert, ang akong sa'yo tips niyo ihatag karon, tips Tips para malipayon ka. Yes. So, Kikay na Bert ba? Maganahan ko na. sige Bert, imo mi iskutan ni Jay ko. Unsay mga angay na mong buhaton, no? Apil lang atong mga kalambo, unsay atong mga angay buhaton para mahimok tang malipayon. Of course karon kabalot nga daghan gid karon mga depress, ba? Daghan karon ng mga problema. Daghan karon mga tawo nga na problema. Daghan Daghan karon ng mga tawo nga na problema. Problema. So basta problema tanan. Walay katapusan nga. Walay katapusan nga problema. Sa mintras, napaka's kalibutan. Lagi yung dumadating sa buhay mo yung problema. Diba? So, kaya nga, ano ang dapat nating gawin? Para palagi masaya sa buhay Para pirmi ka mahimong malipayon. Para perminti ka malipayon sa kada adlaw punta gabi. Ang imong ginabuhat pag sayo nimo pag mata, paggising sa umaga. So, huwag mo naman kalimutan mag-pray. Kasi, thank you kasi nakagising ka pa ng umaga, ganun. Binigyan ka ng buhay. Pasalamat ka sa itaas kasi palagi kang binibigyan ng buhay. Araw-araw, gabi. Magpasalamat talaga. Huwag sa baba. Tsaka sa taas. Sa taas lang. So, ganun. Pagising mo, thank you kasi matapang ka rin nga kabuntagon. Maligo dahil dyan na, para palagi kang masaya. So, dapat di maligo. maligo dahil ka. Para malipayon. Para malipayon ka ba? Mag-pray, tapos maligo. So sa mga walay ligo, ingna. Sa mga walay ligo, Maligo sa para mawala akong para may ka matulog ka nga, mangungot yung bitaw. mangungot. Siyempre. Mangungot. O ka na mga kaigal sa mga Kailan sa kalawasan ba? Kinamagulang ang dautan ng mga Espiritu Santo. So Bert, mawala siya. Maligo ka para mawala to siya. O kumbaga, gikan ka sa trabaho. Samot maligo ka hapon. Pamaulan magigana no? So, pagkaligo ni mo ang nagbuntag, mawala to siya. So, may mo pang una-una ni mo. Una-una dahil siya nga, mauna akong ginabuhaton karon niya daw. So para mahimo ka malipayon, muna mag-pray ka pag mata. Pray, pag mata. Tayon, maligo ka. Kay para sakto yung panghuna na fresh. Ay, di ba? Kaya mo kalimot. Una mag-pray. Kalimti mga kalambo. Pasalamat din sila, dapat lang yun, no? Sa itaas. Dili sa ibos. Ayaw sa ubos. Pangalawa. Sige, sa imong lista. Kumusta mo yung lista? Wala na kayo lista, ha? Basta-basta ang lista ni Albert. Uy, di pangandaman dito ni Albert. Galing. Huwag mag-intindi ng sinasabi ng iba. Meaning, huwag mong ikumpara yung sarili mo sa iba. So, dapat masaya ka kung anong meron ka ngayon. Uy, galing mo to ni Albert. Nagid, Zay. Ito, Zay. Maghigso ko na tayo ka. Ay, sorry. Sa condition na yun. So in short, Bert, dapat kontento ka. Kung dito na ka sa imong kinabuhi karon kung unsa sa imong lawas karon, unsa sa imo. So, pasalamat. So, ako, Bert, nga nag-gym ako para maniwang ko. Okay na na. Okay ra. Okay na Gusto man nimo nga Healthy. healthy ka kuan ba? Okay panglawas. So, imo man ang pangandoy. So, kailangan tumanto. Para may malipayon. Para may mo kang malipayon. Kung dito matuman, di makamalipayon, di ba? So, mo ito. Grabe, Bert. Kasi ka naman kawan, napansin ako, Bert, Zay, nga. Nang uban, magkumpara, mangandayin niya. May panak siya, kaya na sila yung unani, may panak sila, kaya unani. Di ba? Dili may malipayon. Dili siya man. Dili gire na mayo. Di na natin pala yung base. No. Base nato isang sa buhok lang, no? Sa buhok lang. Makakita ka sa uban, makakita og gulaw. Sa gulaw gusto na ako pagulaw. Kaso wa may kwarta. Ay, natusundo ka. At least
masaya ka sa kung anong meron ka ngayon. Ay, grabe. Okay, good kayo si Albert mo tayo agad. So, pasensya lang kayo mga kalambo kasi boses ko parang hindi ko Hindi maintindihan. ka siya nag-concert gabi, di ba? Parang galing ako sa singing contest eh. Sige, contest. Napagaw si Albert. In short, cute. Pero, dati lang, parang bata pa lang ako, ganyan ang boses ko. Kaya, so, daan na pagpalit. Daan na pagpalit. So, galit. Una, mag-ampo, Pero- kaduha. Ako man. Pero, happy naman ko sa akong tingog. Kaya mas maayo galing ko, kaya maka-istorya ko. Salamat mo karon kay unsa na sa akong lawas. So, dapat So, happy ko karon. Mapasalamaton, di magkumpara kung unsay nasa imo ha, mahimo kang malipayon. Kung pinto na ka sa unsa sa imong karon. Para mahimo, Ayun. Karon, last na lang ni. Huwag mag-isip ng masama. Unsa man ang masama Albert kibalik para Ano? mali. Dautan no. Dautan man ako. Dili ka maguna-una. Huwag ka na nga na dautan. Yung na karon, kumbaga, mag-una-una ka kana karon man. Rico, ano ba? Rico, manulis ko, drug addict ko. Number 1 na nga, ayaw yun buhatan na. Bawal magmuna. Bawal yun Dautan. dahil. Huwag mag-isip ng masama. Para kay bisan unsay buhaton nimo, pag masama na siya, pag dautan na siya, di jud ka mahimong malipayon. Di dyan siya mahimong malipayon. So, napalo man ta. Pernadal ko sa iyong example. Break, yun it's Layo kayo mga example nun, no? Mga layo kayo, Pero, tinood na po pero siya. tinuod na siya kayo. Nga no, huwag mag-isip ng masama kasi bad yun ha. Hindi yun para magmalipayon ka. Pero kung ginabuhat mo itong dili maayo, di malipayon mo kuhan. Puro kamalasan mo Puro sa ka malamasan. Kalamas naman na. Magluto na mag-over. Kalamasan. Bombay ako. So, usa na ka Berto? Mo na to. Mao na to. Magpasalamaton, mag-ampo. Mag-pray. Maligo. Pare karon, matulog ko magkampo magit ko. Kay May nagpunday ka. ang magambo ta, di mambawal mo. Hindi ba? So, mga to na. So may na mga lambo. Mag-ampo mo. Eh, dili, bawal mo yun. Dito. So, atong balik ko no, ang lima ka tips ni Albert. Number 1, mag-ampo. Eh, dili, bawal. Dili, bawal. Ikaw ba? Maligo. Maligo. Para dili bago. Para dili, bawal. Para fresh ang unang Oo. jay. Para nindot ang atong mga feelings ba? Sunod. Tas, katulong. Ayaw. Huwag ikumpara. Huwag ikumpara sa Kontento ka. tinto ka na sa anong meron ka. Ikaupat. Huwag may kumpara sa sarili mo sa iba. Huwag ikumpara ang sarili sa iba. Kalima. Huwag mag-isip. ng masama. Ayaw, pag una ko yung mga rape. Ayaw una-una mga kalambog, mga dautan. So dili ka malipayon sa imong ginabuhi. Kung saan mo pag malipayon, kung manahimo nimo tong dautan. Karon ba, unsa imong sekreto? I-share sa ila ha, isulti sa ila. Unsa imong sekreto nga nang malipayon ka? Palipayon ko sa akong one kay karon malipayon ko sa unsay naa sa ako. Maka dungog ko unsay isulti sa ako, makakita ko maka ginawa ko ba? Unya, makalakaw ko. So, malipayon ko sa ako kung unsa na sa ako ba? So, malipayon ko kaya na ang trabaho. Nagchikininihan ka. Requirements din sa chicken nini. Chikinini. Di ba, wala ka niya, pero malipayon, gyapon ka. Malipayon. Sa mga gibulagan, be. Sa mga gibulagan, kung saan man nila pag malipayon, gibulagan man sila. Kasi kitang gipulihan. Kasi kayo mo sa ila. Ingon na, kay isa na ko diha mga kalambo. Isa na ko diha sa na gipang gulagan. Kunya ipinagpalit sa iba. Ayun guys, Saan man din kayo, eh? naramdaman ko na rin yan guys. Kung anong naramdaman nyo ngayon, yun din ang nararamdaman ko dati. Pero nakamove ko na ka. Pero nakamove din naman ako.
Kinahanglan magbalik-balik. Ang malipayon. Isang single ka eh, ikaw karon kalambo, isang single ka, kailangan malipayon gyapon ka. Nga naman. Halimbawa, karon na ginakilat sila. Magpakamatay na mo kay bulagan ko. Unsa mo ilang buhaton? Ay, buhatan ng magdesisyon dahil ka nga, magpakimatay dahil ka. Ang imong una-una, anong paingon pagkastaas? Oh. Yes, abos. Di paingon sa ubos kargo, di mo. Masakat pa ka. Mula mo pa yung kinabuhi. Wala mo pa imong kinabuhi. So, kung imo tong unang dautan, di na ka masaya at base maura to gihatag sa imo nga pagsulay. Sa unahan nato, murag wa na dahil problema dito. Or basin, man kita pakaw. Kita magpo. Kanang Mas lami. mas lami ba sige nini? Natatak sa kalami. Mas lami, mas guwapa. Mas sexy. mas loyal pa. So, ay na mong kabalang Dili kami pwede mapasakitan. Sinabot mo ba? So, ayun, kung gidritso ni mo gikuha ng imong kinabuhi, giubos. So, di na to ni mo makita sa unahan. O, nagali na mga kalambo, ayaw mo galimot sa pag-like, pag-share, pag-subscribe, aning among YouTube channel, ang among Facebook page, King Alambo Bisaya. O kinsa tong magpanotis diha mga kalambo, comment lang kay o kinsa tong mga broken hearted diha guys. So, mag-comment lang po kayo. at Kuya Bon mag-like. Marie Albert. So, magpasalamat ka ang Albert mo kay andaman jud niya. Ay, yan Basta-basta gyud. So, sa sunod na itong video, na napila yung mga advice. So abangan nyo guys yung mga susunod namin mga video. So huwag nyo na makalimutan mag-click, mag-subscribe, mag-share sa mga kaibigan nyo, mga kaklase, gano'n. Yan. Yes. So, Congratulations, So magpaalam na muna kami guys. So dito na magtatapos muna yung mga video natin. Ay, kalimti. Ayan, kalimti, kayo nung dumi ang Kalambo Bisaya. yes!